Abot na ko guys, dire ko hinaog ko no. Ubos. Naglakaw na sad ko padulong sa babaw guys. Sagka kay. Ang bus nga akong gisakyan kay mulahos man diri sa amo ang kuan. Diri sa easy. Hinaog ko dito at bang. Tuyok na pud ko dito. Wah. Nya masagka na sagud dito sa amo guys. Hala. Manakit na sa niya ato ang tuhod ug kuan. Sinagka. Mayo gani kay kuan guys, kanang hayag-hayag pa ko nga naabot karon diri sa bukid guys. Hayag-hayag pa. Kay kung naabdan pa ko ngit-ngit, hala. Maglakaw ko diri nga ngit-ngit guys. Nya, magpasugat na sad ko. Mayo na lang gani kay hayag-hayag mga alas 5 kapin. Ay, diri pa lang gani ko taman guys. Sakit kaya kong tiil tuhod. Sumot na dito masagka sa amo aron. Mas lang sa ako gamay kay tugnaw. Ari nasad ko masagka guys. Ari nasad kaon. Nagay ko anak ko guys kanang naghangos na ko. Naghangos na ko mga guys. Hala, masagka pa ko. Wow. Hala, kamingaw sa bukid. Kapoy ang baklay. Dulol na lang. Sakit na sa unti ilo eh. Gutom na ako eh. Kaya wala ko inom tubig dito sa bus ba. Ay. Uhaw kayo. Tara guys. Wah, nakumaguwang. Nagsugat na sa akong maguwang guys. Masiyad dyan. Dito naman tama ng bus. Dito rin. Wala pa ko lang kanina. Ano man na? Wala pa? Wala man kay lahos man. Di na tugikan. Magkilaw daw guys. Wala kalami. Napamasmak rin. Wala pa ko lang tiyak. Wala yung uling ito. Wala, magkilaw kalami. Pwede pa rin, gabi naman. Magkilaw daw eh. Abot na ko guys. Ari pa ko sa hagdan. Kape yung sagka. Hinday, abot na ko hinday. Kape yung sagka. Sarap ng baril. Wow, may tubig. Panglash. Ano man? Kuha na ni Johnny? Wala, ako lang palit dito. Asa na siya may isda ito? Danggit. Tanggit ka pa na. Abot na ko guys. Diyan ako sa kong kwarto guys. Na-open ako kung naguba man gud ni siya. Kanya ko ang lock sa kuan. Kini. Naguba na siya. Lungon. Nabot na dyan taon. Sa bukid namin. Napasubak ko ni man ang ubuwad guys. Kay niyan ako na siya iutan. Kaon ko kay gutom kayo guys. Gikan sa biyahe. Gutom kayo niya. Napasubak ko kapil naman ang ubuwad. Ngayon siya pa kulapo. Tagaan ako 20. Ang kulapo ni man ang 20. Pipila din ang kulapo. Ano mga pa kong buwad guys oh. Mga unta guys na naibuwad sinugda. Ay kalami, kahumot. Plus napatoy ipakilaw si Johnny guys. Kinanagat din siya. Napay ipakilaw. Nako'y gidala nga rice ganyan guys. Pagbiyahin ako ba. Sobra naman dito sa ako ang boarding. Gidala na ako. Kaya sayang man mabila naman dito. Kung gidala man ako paunang lang guys. Magtimok ka. Lamia sa utan sa duman ng ulaw uy. Dangog kayo. Mga anta guys. Nakuha na ka, Salamat ano man ang